bata. Sa gihapon, kini si Teacher Alma ang inyong magtutudlo. Karong buntaga, ato na usab pagakatunan ang mga letra o ang mga tingog niini. Andam na ba kamo nga maminaw? Sa dili pa ko magpadayon sa unahan, mag-ampo sa tang. Sa ngalan samahan sa Anak o sa Diyos Espiritu Santo. Amen. You knit me together in my mother's womb. You knit me together in my mother's womb. I praise you, I praise you. You knit me together in my mother's womb. Because I am fearfully and wonderfully made. Because I am fearfully and wonderfully made. I praise you, I praise you. You knit me together in my mother's womb. Sa ngalan samahan, sa Anak, o sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Okay, kahibalo ako na naghinam-hinam na kamo sa pagkat-on sa mga letra o ang mga tingog niini. Atong ibutang sa atong hunahuna nga importante nga inyong makatunan ang mga letra o ang mga tingog niini aron kamo makahibalo na nga mubasa. Nang letra nga atong pagakatunan karon ang letrang M nga adunay tingog na ug mausab kini ang pagsulat sa letrang M. Karon, magpakita ko og mga hulagway ug kini atong pagahinganlan. Andam na ba kamo? Manok, munyeka, mangga, mani, mama. The M says the M says Every letter makes a sound. The M says Ang unang tingog sa mga pangalan sa hulagway. Mangutan na si teacher. Unsa ang unang tingog sa pulong nga Minda, Manuel, Maya, Mani, manok. Sakto. Karon kay nakat-o naman mo aning maong letra o tingog, aduna ako'y giandam nga bulwaton nga inyong pagasuwatan. Daghang salamat, kini si Teacher Alma hangtod sa sunod na higayon.